bandmates. Before ta magsugod, i-shoutout sa din ako si Chi Amonte. Nasakpan ko niya sa concert sa Urban Dub dito sa Manolo Fortich. Ako kay kung nga dito. Nasakpan ko niya dito. Shoutout sa mo, bro. Kapuyan eh, si balik-balik. Anyways, sa karon na video, about din siya sa vocalist. What? Real talk. Ikaduha na ako na video ba about vocalist. Atong first kay about to sa stage fright. Then karon lahi na pod. What? Pero real talk lang gihapon. Utok ba? Oh yeah, nanasay mag-PM sa ako ani, daghan na sad kay mga suko. Mo PM sa ako unya mga away ra ba dayon? So kanina video about ni siya sa mga vocalist na mga talented kaayo. Utok ba? So man di ay ni siya kana bitawng sa banda kana magtukod mo og banda ba? Kung mukha mo vocalist, pwede ra pod ka ng vocalist na kabalo mo gitara. Manang chords ra ba? Ayaw nang mga vocalist na mo gitara unya mag-adlib pag yun. Kay di ay. What? Naiuban diha. Mukanta na, kay vokalista god, mo gitara pa, mo adlib pag yun. Imuhon na lugar tanan. Grabe ka pasikat, pag drums na lang pod. Sa pamanjud. Kana sila ng mga type na vocalist, unay gitawag og multi-talented. Nice. Multitasking pag yun. Ay, multitasker. Utok ba? Nya aside sa mo gitara na sila, kanta pa yun, mo adlib pa yun, gauna-una na sila na gusto sad mo drums ba? What the fuck? Kay Didi ay said kanang during practice, kinsa may molingkod diya sa drums be, di ba mga vokalista? Kay gusto mag drums pod. Unya balik ta nang muadlib na vocalist ba? Gitarista na vocalista na muadlib pag yun. May glimpyura ba? Sangit-sangit pa jud kay DDI. Bitaw, ayun na lang patuga-tuga. Ihatag na lang ng adlib sa gitarista kay ikaw na be vocalista. Nabisad. Bitaw kay para napud sila yung moment kay ikaw na ganing vocalista na nasa imo ang spotlight. Unya once na adlib imo pag yung kuhaon. You are gay. Ayaw pag greedy part. Utok ba? Kanya-kanya tag part. Pero sa ako, okay ra jud kay na ba? What? Halag imuha na tanan. Imo na sa vocalist. Imuha na spotlight. Okay ra kay na ba? Basta hatagan lang minimog chicks pagkahuman. Unya mga kabandmates, manuisad mo magpa-follow ta ko sa page, unya magpa-subscribe sa akong YouTube channel kay Louie Gigayo. He sounds ugly.